Arestado ang tulo ka mga notadong kawatan sa Cagayan de Oro City nga gitudlong nagpaluyo sa sagunsong pagpangawat sa mga establishmento sa syudad atol sa bypass operation sa kapulisan. Mga sospek nakuhaan og gituhuang shabu ug armas. PNP dunay panawagan sa mga nabiktima sa mga sospek. Aniya ang akong report. Sa kuwang CCTV, makita usa ka lalaking nakasuot og helmet nga dunay dala nga tubo nga mo'y gigamit sa pagsulay pag-abli sa usa ka transparent container. Taod-taod nakatan-aw ang suspect sa CCTV camera sa mong patigayon. Sa laing screenshot sa mga CCTV ni ining patigayon nga nasudlan sab sa mong kawatan, kita ang daw pagpugos ni ini og abli sa pultahan sa mong establishmento. Kita sab ang iyang motorsiklo nga simpleng giparada sa parking area sa lugar. Hinoon among suspect nga nakita sa mga CCTV, lakip duha ka kaubanan arestado sa gilusad nga anti-illegal drugs operation sa Cugon Police Station pasado alas 5 Domingo sa hapon sa Yakapin Street, Barangay 31 sa Cagayan de Oro. Nag-edad kini og 20, 21 ug 25 anyos, kinsa mga residente sa Zone 10 Relocation Kalaanan, Barangay Kanito aning syudad. Na-recover sab sa otoridad ang upat ka mga pakete sa giingong shabu nga nagkantidad og kapin 102,000 pesos o sa .38 caliber revolver ug duha ka buhing bala. Dugay gid silang gipangita sa atong kapulisan, sa atong mga operatiba sa Station 2. At the same time na apoy kanila wala gid na kuan nga natuyo nga ang kaniday nga mga suspitsado maupod ting nitira sa kawat at the same time niduwa sa illegal nga droga. Pinaagi sab sa mga CCTV footage na ilhan nga mga nadakpan sa bypass. Mausab ang mga sospek sa sagunsong pagpangawat sa mga establishmento sa syudad. Gikumpirma sab kini sa tulo ka mga establishmento nga mopasaka og kasong robbery batok sa mga sospek. Ang background ani nila man nagbarkada lang sila unya ang ilang style magsuroy-suroy sila og tan-aw nila nga pagmotor-motor naka duha ka motor ang ilang gamit. Pagtan-aw nila nga kaya nila tirahon ang usa ka establishmento or usa ka tindahan or asa sila pwede mo kakaunt ila kining punteryahon. Wala na ipahayag ang mga sospek apan daan na kuno silang mitugan sa PNP nga mikabat na sa sobra tunga sa milyon ka pesos ang ilang nakawat gikan sa kapin na pulo ka mga patigayon sa syudad. Rason nga nanawagan ang kapulisan sa mga nabiktima sa mga sospek. Abasin pa nga naay mga biktima nga wala ni declare o wala nagpa-blatter sa police station kung din asa nabilong ang ilang establishmento, basin na apay na biktima ning atong mga suspitsado. Kay karong adlaw giandam naman sa atong police station 2 nga mga investigator ang kaso nga ipasaka ngadto sa piskalya ug mga adlaw. Kasong paglapas sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act, RA 10591 o kasong Comprehensive Law on Firearms and Ammunition o robbery ang atubon sa mga sospek. Cyril Chavez, 1 Mindanao.